Ayun taon ni Jang ni Pajas nila oy guys. Favorito na ni Jang nila oy. Tanaha. Katugog laway. Nagtuglaway sa nila oy si Marjorie. Ang pinakapaborito jud nako sa utan kay kinang ubasa og gabi. Ako paborito sa mot ng ginisa. Bukan aku. Tapos sa rin, yung may rings. Hi guys, good morning. Kariday guys, ang patan na uwi niya. Wala to pa nito, tayo pa ito. Ang ipili ang kuan. Kaninaan niya. Ang pait na sa kusa nila uwi. Palit ako nga ni guys, so iniwan ang kodaan. Diyan. Kamatis. O sibuyas o dapat ko ang pitsay basa wala pa tubig wala pong tabay tubig na binari guys kada buntag way tubig bawang nga ni man pero sige lang guys agwan talaman tanap man punoy tubig dari kaya naman may tangke pero kaningalin niya din kaya direct malagi ni so mo na kabo-kabo may dato sa pikas pero nahin mo di man yung panimimot dan guys kay duha may mong tangke ang problema laman dari sila babo dito ko ganahan maghugas og din ha matarong hugas sila binagnay dahon kay jagnay ud malisang taranang nay udja kakaantag ud sa tungutan so pitsay man kay kaning pitsay guys kasagaran daghan jinig ud kay bisag ibutang sa rep og daghan jag ud yang panganak basta kay nay ud hindi ta kabantay so kinanglan sa jaga jug hugas kay malisang tag makakaantag udan ng atong utan. Sa gulay ay yahi na maluto. Oy, ang tripod di matareng. Hindi pa lang itainit kaya kare ini sa termos. Hindi pa hindi niya ini. Ano itong panado. Kaya guys, may isa kong isda. Isa ko nila dari sa among nilaw. Uy, wala nyo. Wala naman na isa kong panawit. Ito gahapon. Ay, isa guys. May panudlay. May isa guys. May panudlay. Kagabutan na. Ang ipili ang kuan kay ano ay kanang kilawin. Ang kilawin ng kuan palaya. Kang malas pa din. Ha? Sakit ka ba ni mo? Sakit ka mo? Sakit ka do? Bingot man. Ha? Bingot to. Sakto to dyan gilingan day. Ito man. Isang buwan ni ano para sa sinus. Nagayon na guys ako okay.
Tara guys, sa mga pamahaw, sa kabuk isda nga Bisaya nga utan. Mga guys, among salusaluhan ng pamahaw. Pero, parang lamian na ni guys. Basta na may panakit. Tara guys, nini guys, gawas na. Bira ng lamisa lang. Ako nag-utang. Oops. Kaya magtuon ko hindi ko man ang pamahaw. Tuon o. Libro. Tuon ka og libro? Sa libro ha? Ang grade 10 naman na siya. O grade 10 na day ka? Sa mga libro boy, pang grade 10. Ang bitaw. O grade 10 na day ka? Pwede na kag motis ni. Hindi. Dito ka klase kaya hindi naman kagbasa. Sa tutor hindi po pwede sa ula. Si Kuya Richard. Guys, ako, sudanin ni di nauwi, siguro ito. Basta-utan na, ano ito lang yun. Magkano yung pupuntan mo? Sige pa siguro na. Eh, ito pa kanina ka, balik ka internet. Gano'n rin ko rin. Gano'n na gabi pa. Gano'n saan? Mayroon na ni pang para kay internet, para pa na ni balik. Dara guys, so. Ilang utan, nagkantado. Utan na ha. Magkano yung pupuntan mo? Di ko rin nito ako basa. Ikaw boy. Kana? So, dia guys. Si Jar may kon kamaw naman na. Sina Ji. Kaya na ni mo? Parang taon na dyan ni Pajas nila, oy guys. Figurito na ni dyan nila, oy. Tanaha. Katugog laway. Nagtuglaway sa nila, oy si Marjorie. Ang pinakapaborito jud nako sa utan kay kinang kubasa og gabi. Ako ang paborito sa mot ng ginisa. Binaday! Dito. Yun na ba? Mandita. Sinsin! Maxine! Kay guys, so ano ko nakatuwa dani di aloy ka dyan namang idog-dog-dog oy. So sa ako na ba dani kay magpahag-hag ra. Jadi man nahag-hagan noon kayo mang kay ligo. Dara ka ay. Dara ka ay. Ay, dara. Pwede ko. Pwede ko magpahag nimo. Dito magpahag-hag nimo di ko kay. Kay ligo. Adi lagi ko. Ano, ayun, hag-hag naman siya guys. Hag naman. Ka! Abri ba? Abri. Isa. Ayaw ko ba kumbay? Isa. Ay na, di ko yung mapinturahan. Ay na Ayaw, day. Batasan. Ako makasal dyan ako daro mantay naman ka na ho. Dalan dyan ka na ho. Okay.
Palingaw siya. Wait na nga. May panudlay. Day, magpagupit ta, day. Nanudlay ko ka, ampod. Kitang taran may panudlay. Gusto rin na ipanudlay. Amin na. Agay. Si Kuko ba? Terus lagi dada. Mugas ako day. Sige ka pa mugas ko ba ay. As usual, lagay may water. Madiamang pandani ka nang sitwasyon every morning. O, ni kuan. Pero ang lipadang man sa kasi habang gilutuan ang paborito nila ay nangagis sa kabarak sa gagawrot. So, lipay na kitaranin nila kahit maulit naman nila. Unsa day magbuhat day ko. Ano? Gidaro pagiro. Ayaw day kay ansa na sakit ako ko. Ayaw. Ay! Ayaw! Ayaw! Ay, muhag na. Muhag. Oh, ano na guys. Butang sa sagday. Iya ko magpaan. Dito ra sa gawas. Diko. Ayaw diha. Diko. Karon bi. Ato des gawas sa kayang buhok day. So ay ni bataan ni. Asaw diha kay agbok atos gawas saya kanang kuan. Dapis ra. Ini bis di buhok day. Diha ra. Uy, ha, ito ba na? Sama ka. Bella, kanay isang ikog day. Kung ay nagamay ko ang buhok. Gunting may gamitin. Di, gusto rin sa muhag ni. Hag. Misi ipahag ko yung iring. Mas nice pa rin si Ring. Ayaw, hawa. Kami, shower dyan na nahilo ah. Shower, nahilo ah. Lamig na day. May lamig nagkaan. Kung ginuha ko lang purday naman tao, yan naman tayo na sabon. Ano naman? Naman shampoo na ganito. Sabon eh. Wow. Tagaan ka na. Ayun yung shampoo dito sa kwarto. Ako na ito. Ito yung shampoo dito eh. Pansin. Ay, yung shampoo dito. Ito yung shampoo dito sa kwarto. Kasama na ako. Ito ba na hali? Ibang lang mo. Ako din na kami na isang gawin. Nakatulog sa rin. Mana udah mau tanek? Apa orang yang beli dari mana? Satu nasi. Dagat paliguan ko yun. Paliguan? Asa kalayo. Nadinin ko sa layo. Ah, gamay di dagat. Bilang ng plato ni Ate Beth. Butang na dito na. Ibigay na sa'yo. Pwede ba dito ba sa kuwan? Ito na sa baya. Ibigay. Sato? Kana. Sige. Ang mukha na butang di ba ito Beth? Anak mo na sa tubig. Ukan ka dito siya. Ako siya no.
na. Ang baan butas. Wala mo reply? Wa. Hindi mo na sila kuwan eh. Pinala po ng kuwanin mo naman. Ha? Mura na po ng ilang kanapian ng imong papa. Huwag na po sila maluoy sa mga papa, anak. Sige lang sila dugay-dugay kay Bogi. Kuwan na yung papa Triswan. Ano ba? Wala masigawas, asahan. Saka. Maraan na siya. Ha? Hindi mo na makagpaan siya. Hindi na kagutan. Kaya ang kuwan. Hindi. Ano oh? Tariyan. Ha? Vegetarian. Ha? Bili na pula niya. Lagi na sa makagpaan. Karne na siya. Ay! Dapat sa tambal na. Sa tambal na. Paano ni? Sa tambal rin. Uday. Uday. Paabiyanaw. Sabi na tambal ka. Bila-bila. Nanay, bumaling. Hindi kong kasaya. Ako na lang. Ano lang dito? Ilan ni? Kuha nila. Tingnan nila. Nila. Makan aku. Makan aku. Makan aku. Tapos sa rin. Yung may reels. Nila. Yan. Ano guys. Sa today pa ka na ko boy. Ayan. Ako di boy. Makan aku boy. Nila. Bila! Ito, ari ate Bila ka. Dali. Gusto ilinimi bilang. Muta ko magbisog ni Nini. Ba, kay baho manso. Ya. Tangan ako nagpandi ha. From doon. Nila. Nalagay sa Bila. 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 Hala sa lugar. Paghag man na siya. Hala. Ay, shish. Hala. Hala. Exhibition pa. Sige. La. Kulitan na sila diha. Kulitan na. Meron.